Buknoy! Oh, Buknoy! Unsa may plano nato arong adlaw nga Sabado man. Unsa may tirada nato? Manglaag na punta. Biyaan na pud nimo ning balay dire. Ayo taglaag-laag Buknoy oy kay luoy intaw na tong balay. Mo pay ang tao diri perminti iro. Kay puro man tanang gilakaw. Ayaw po paglakaw-lakaw og Sabado kay sao naman lang ng iro way mga kauban, no? Ha? Buknoy ha? Dire rata Buknoy. Aw, ako dai mulakaw man dai ko dai kay mag-work man ko. Di ikaw lang dire. Dili ko mulaag oy. Pag malipat ka, mulaag ko. Alangan unsa man akong buhaton. Grabe dai nang tirada ni mo Buknoy ba? Matay. Lipat-lipat dai na tirada ni mo. Aha ka po dai na oy. Di ka kumpiyansahan di ay. Mulakaw dai kag bisan asa ug mauhuna nimo. Pagkabuguya nimo asa min taong ka naliwat oy. Na ako ray naluoy na ako day ani di ay. Lipat-lipaton ra day kung Buknoy. Aha ka ginis Buknoy di ay oy. Na. Niya, unsa man nakaisugo karon? Doy, ang tuba. Dali ayag dugay-dugay. Kuyawa gid ni magtirada Buknoy ay. At syop kay ba? Mura na kakaning dakong tao. Maayo na kay ka manubag Buknoy. Sus, ako rin naluoy na ako. Asam taong kakaliwat di ay Buknoy ay. Maayo man kay ka mo tiradag pakatok ba? Kusog man po kang pakatok kay Buknoy. Ay ko anda ay Buknoy. Usa day ka mulaag ron. Nasa ko i-challenge nimo ha, Buknoy ha. Ha? Buhata sa ni kay aron kuan kining napog kay agi ba karong adlaw. Mag i-challenge ta kanako. Ha? Ha? Sugot ka? Unsa naman po na doy? Unsa naman po na challenge? Makaon na. O Buknoy. Makaon. Kilawin ni. Kinilaw. Time sa kay manguha sa ko. Meanwhile, Wala ka balo si Buknoy. Ako siyang i-challenge og kining udlot sa tinangkong og kining udlot sa kalabasa. Pamukbangon ako na siya ron usa mulaag kay aron na asay ko accomplishment diri sa balay. Adto lang mong saba ha. Adto rin mong saba. Bantayo si Buknoy nga. Basin makabantay nga. Magkuha ko kining kuan. Kining udlot sa tinangkong og udlot sa kalabasa. Ha? Atangi. Tara Buknoy, imuhaning i-challenge ron ha. Magmukbang ka. meanwhile, Di ara na mga guys, magmukbang na ta. No. Yummy. Guys, kalabasa na pod. Oh, Uy, you tried it. unsa man ni?